Okay, good evening sa tanan. Live na punta karon. Today is Thursday. It's March 3, 2022. So 3.3. So kano siya? So 3.3. So for sure nanagyo naka-add to cart karong mga orasa kay 3.3. Okay, so akong gi-welcome ang tanan sa ato ang live. Okay, sa ato ang live nga panaghisgutay karong kagabion na. So it's been a wonderful day. Okay, bisag ulan-ulan nga tugnaw kayong panahon. So nalipay ra gihapon ta kay sa kagbugnaw sa panahon nindot kay iligid. Nindot kay bukot og habol. And lindot pa dato ang katulog. Okay, so kana siya. So I don't know kung kanus baka ni ang ato ang unsa ni low pressure baka ni or unsa ba. So kana okay, so sa di pa ta magsugod. So kung naaba mo yung mga kung andi ha, naaba mo yung mga ipa-shout out or ipangumusta sa to ang dinhi sa to ang programa. Okay? So kana siya ayaw lang ka ikog mga kaigsoonang makagalaan nga mo butang sa inyong comments or suggestions dinha sa atoang or bisag mga pangutana dinha sa atoang comment section kay ato anang tagaan og pagtagad. Okay, so kana unsa pa gani to? Ako dang pangumusta or i-shout out si ako ang migo si Father Richard Morales nga nakaron sa Leyte amot kung nakabalik na baka ani siya din sa Cebu na siya sa Leyte nga sugod atong Lunes. Father, so hinaot na ka sa maayong kahimtang karon. Okay, kinsa pa ato i-shout out din ha i-shout out si dito sa Iligan akong mga higala sa Iligan especially si Trinity Ann nga Okishima Kalunsag. Ann, kumusta man ka Ann? I hope nga nakas maayong kahimtang karon kauban sa imuhang family. Okay, kinsa pa gyud sa Luzon, kinsa may akong kailas Luzon gani? Si Gliver, si Gliver di ay nga Loriaga, Gliver dong Gliver. Kumusta ka diha dong? Bago ni siyang nakasal. And then nanapon ni siya family di. Taga Leyte ni siya originally. Okay, so kinsa pa? So ibutang ang inyohang mga kuan din na mga kaigsonan, ibutang ang inyohang mga comments or suggestion or gusto ninyong pangumusta dinhi sa ato ang comment section. Okay? So, ang ato ang topic day karon na nakita ninyo sa inyong screen is all about investment. So, nganong kinahanglan kita mag-invest. Unsa may nawi gibutang nako 3 investments, di ba? So, naay tulo day ka importante nga investment ang ato ang dapat i-consider sa karon nga mga panahon na. Okay? So, moto so mga taon-taon ato ning sugdan ang ato ang program. And then ayaw mo kalimot sa pag-share sa video. Kung ganahan mo share lang mo. Kung di mo ganahan okay ra pod. So you can actually skip this video, okay, and go on with your life. Nothing's wrong with that. Okay? So kana. So kung ganahan mo nga maminaw sa kuha, okay? So much better pod. Okay, kay para imong akong ubanan karon. Especially kung nagligid-ligid na mo and then nangita mo paagi nga makatulog mo kay kanang dukaon bitaw kang kanang ganahan kan nakita tanaw niya magduka ka katulog ka, so pwede ra gyud ni siya makaigsuonan. So di ra kay ta magkuan magdugay actually within 20 to 30 minutes lang ni ang ato ang unsa ni ato ang program karon or ang ato ang live video. Okay, so mo to nga nakita ninyo din sa topic na to, it's all about investments, di ba? So, common na kani siyang gitawag natong investments. And then, kung matan-aw nato, mangutana ta ba nga, why is it nga nay uban dato, ang uban ni dato, ang uban murag wa gyud kasaka sa ilang sa status ilang kinabuhi. Do daghan siya og factors mga kaigsunan, daghan siya og mga factors. Pero I believe nga one of the factors nga makapa-differentiate nato or makasaka sa atong status in terms sa economics is all about kaning wise spending sa money. Okay? Wise spending sa money. So mao na nga when you talk about investment, naka-learn ko kaning gitawag natog investment
Pero I am not an expert ha, dili pa ko expert hinani nga kuan, pero I'm just sharing to you kung unsa ang kaning ako ang experience. So if only kung makahuna-una ko karong panahon na, if only makuha to nako ang katong mga kwarta nga ako ang na-spend sa katong mga quote-unquote wrong nga mga investment. So ako tong buhaton, pero mao lagi na nga wa naman tayo mabuhat kay yan nahitabo naman gyud to. So atong kanang ako lang tong gitawag nga expensive nga learning, di ba? So daghan man gyud tag siguro naiuban sa inyo ha nga unsa na naka-invest og kana bitong or ni gasto og dagko nga mga investments only to find out nga na scam di ay. So siguro kita halos maguro kitang tanan na naka-experience nga maskaman, di ba? Maskam gani tas load, di ba? Kanang hinana pa. So mao na nga karon mao ni nga naay three investments. Sige kung una. So kung magtopic og investment, unsa ka ang tulo ka or unsa ka ang mga investments. So sige na kung una makaigsuonan, mao to nga naka-realize ko nga pwede din nato ma-summarize ang atong mga investments into three. Okay, though pwede na nga naay mga variation from one person to the other, pero mao ni ang ako ang quote unquote version sa kanang gitawag na akong investment. Okay? By the way, ako ding i-shout out ako ang migo nga naa sa Middle East, si waylain si Japit Pamisa. Okay, ako ang migo ni nako, former student ni nako sa una sa nga gikan pa ko sa Iligan. So na siya sa Middle East, ang butasan na siya, Dubai man siguro. Sige, Japet, elder, kumusta ko niya og ni Krike og sa mga family. Okay, so mo ni nga naatay 3 kabuk investment. Okay? So, ang first din nga investment nga ako ang nakita nga unsa ang imuhang dapat i-invest is mag-invest ka sa kanang gitawag natong assets. Okay? I-invest natong assets. So, mga tanatag unsa may assets. So, sa mga government officials or sa kan mga government workers, nanay yearly nga submission of statement of assets and liabilities and net worth, di ba? Statement of asset, liabilities and net worth. And then mao na nga it's a very important nga component sa public service, di ba? Kay mao na makahatag og transparency nga kana bitawng dili quote unquote kurakot ang imuhang pagkakuha sa imuhang mga kabtangan. Okay, so mao na siya. So when you say asset, say kog basa-basa kung saan ning asset, ang asset di ay kay mao ni ang anything nga makahatag nimo og kanang income. Okay? So ginagmay nga mga income inana. So if ever nga ni put up ka ana nga money and then in the long run is pag-return ana is or in the long run is maghatag na nimo siya money, that's an asset. Okay? So hinana siya. So mingon din siya nga unsay asset nimo, mingon siya nga iyaha kuno kagwapohon or iyang kagwapahon, may ang asset, iyang height, may ang asset, pero in pwede po na siya siguro at the personal nga level. Pero when you talk about sa kaning gitawag natong economic nga portion or nga aspect, ang asset is siguro ang kanang gitawag natong asset nga pinaka kusog karon, pinaka-in karon is kanang gitawag natong real estate. Okay? So when you say real estate, so pwede nga mopalit ka og kanang nakay house and lot, kanang imuhang kaugalingon nga house and lot, that's actually an asset. What else? Kanang condominium, pwede po na siya. By the way, shout out di ay sa katugyapon ng isa sa kaning real estate nga broker, si Sir Carlo Osabel. Okay, from Consolacion. So kana siya. So mao na ang real estate. So kung tan-aw nato mga kahigalaan nga daghan kayong mga nahimong milyonaryo sa real estate business. So for instance, ang pinaka common nato nga mailhan nga dinhis Pilipinas, si Manny Villar, di ba? So Manny Villar, we know the story of Manny Villar nga katong nakaligo ka na ba sa dagat ng basura. So mao to nga ni adto siya sa adventure siya sa real estate, and then over pila ka decades nga na siya sa real estate business, ni asenso ang iyang business, and then mo to nga he became one of the richest Filipinos. In fact siguro richest siya ng pinakadato nga Filipino karon. So kana siya. So mana ang real estate. Now, nakoy nakita ni ganiha ba to or gahapon? Yeah, gahapon.
Ah, regarding aning gitawag natong real estate. Niingon si Robert Kiyosaki, kailam siguro tang Robert Kiyosaki si ang famous nga author sa kaning financial literacy. So niingon si Robert Kiyosaki nga if your house is your only asset, then you are in big trouble. So ako ibalikon mga kaigsunan ha, nga niingon si Robert Kiyosaki nga if your house is your only asset, then you are in a big trouble. So unsay gi-mention, unsa may gimin ato, so sige ko una ato unsa may gimin ni Robert Kiyosaki. So mo dito nga mobalik ta sa definition sa asset. So anything nga makapahatag nimo balik og kanang bitang kwarta, mobalik imong kwarta. So, walay sayop. Okay, again, ako i-emphasize lang niha nga walay sayop nga mo put up ka og kwarta sa imong balay. Okay, so palit ka house and lot, mo panindot ka sa imong balay kay ganahan pud tang comfortable atong pamuyo. Pero kung ang gusto gurong imin ni Robert Kiyosaki nga kung igasto nimo tanan nimo nga kwarta, tanan nimo nga earnings only sa imong balay, and then wala ka mo dare og kana bitawng invest og lain na pud nga balay, okay, wala ka mo dare og invest sa kanang lain na pud nga real estate, then inig kakuan nimo asa man dayng ka padulong pananglitan, di man gyud na malikay nga masakita or naatay mga emergency nga gastuhan. So asa man na siya asa man ka padulong, so ibaligya ra nimo imong balay, and then asa man dayon asa man dayon mumupuyo. So I mean hinana ba, because if naakay lain nga pananglitan, naakay lain nga real estate, pananglitan nakapalit ka og balay, pwede mo na nimo paabangan. Okay, so asset na siya because nihatag na siya sa imuha og kanang profit, di ba? Asset na siya kay imuha ni kuan ni hatag na sa imuha og profit. So ingon dayon na to example dito nga what if dili nakaka-afford og laing balay. So mao to nga niingon si Robert Kiyosaki nga pwede man na nimo imong balay, kung dako-dako imong balay is pwede na nimo paabangan, no? So maka-income ka, or ang imong balay at least na kay gamay nga negosyo, say for example na kay tindahan, kung makakuan ka na kay tindahan, so that can be also an asset na. Okay, mao na strong, pwede na siya nga mulig-on na imong asset ba. So mao na nga katong akong asawa, shout out day ko sa akong misis ug sa akong family nga nasa Sikihor. So niingon akong asawa nga kana bitawng magmotor me, and then dinha bitaw kung naay traffic light. So kung daghan kaayo og kana bitawng mga naninda og candy, nagkuan, niingon din siya kanang sa trapo, sa kanang kuan. Niingon siya nga maka-income po na sila. Kung nga income na sila kay dugay na kay na sila, tagpila na sila ka tuig. Kay kung ikaw naghimo ka og something or nag-perform kang something nya wa ka mo income, lugi kay ka. So the very fact nga ni lungtad na sila sa kanang gitawag nato sa ilahang pagtinda dinha sa kuan sa karsada, the very fact nga naana sila gihapon dinha, meaning to say nagyon na sila profit. So mao na nga a profit is always a profit, no matter how much na siya nga profit, a profit will always be a profit. Okay, so ginansya gyud na siya bisag unsa ka gamay, mapiso or ma 1,000, ma 100 or ma 1 million, ginansya gyud na siya. Okay, so mao na ang gitawag natong real estate. Okay, so sa ato ang mga kana bitawng mga assets nato, so bisang ginagmay. Okay, so mao bitaw na nga ang kanang silang Henry C, di ba? Wala man na sila mo kuan, wala man na sila mo dato dayon pila pa na katuig, and we know the touching story of Henry C nga unsa ra to siya, tibaligi ra to siya og kanang sanilas, and then maayo lang gyud kay siya mo dala og kanang kwarta. So mao lang siguro na different na naka-differentiate sa katong mga nagnegosyo nga nilambo gyud ilang negosyo ug sa katong wala. Okay, so kana siya, so mao na siya ang real estate. So mao na nga paningkamutan katong si Robert Kiyosaki gihapon, kay mo man gyud superstar si Robert Kiyosaki sa kanang financial literacy. So niingon siya nga ngano kuno nadato siya kay nanghulam siya og kwarta aron iyang ipalit og asset. Okay, sige siya panghulam og kwarta pero wala niya gigasto, pero iyang gipalit og asset, particularly kanang sa mga real estate. So mao na siya, real estate is one of the assets. So again,
mao ni ang number one nga investment mga kaigsunan ha, kay naamtay three investments ini. So number one asset, kuan is asset. So unsa man ni nga asset? Real estate. Number two, number two nga asset where we can actually invest is kanang gitawag natog insurance or kanang mga life plans. So kani dire isgutan ni natong insurance ug life plans. Shout out di ko sa ako ang mga kaila nga kaning mga agent ani. Okay, particularly si akong classmate si Sherlowy Alianic. Sherlowy Alianic, si kinsa pa si Ma'am Dream Jade. Si Ma'am Dream Jade, si kinsa pa si Christopher Cabanyog. So kini sila mga banggiitan ni sila nga mga insurance agent. So kana siya. So ang kung ako mao ni ang isa sa akong gikamahayan kay nganong late kay ko naka-realize nga importante gyud kaning insurance. Sa una, katong bata-bata pa ko, sa mga ibutang tag mga 10 years ago, daghan nang moingon ako nga sir kuha og insurance. So moingon ko nga koy kwarta ana. Kay ang atong hunahuna man gud mga kaigsuonan nga dili ta mga sakit. Okay? So ang atong hunahuna is dili ta mga sakit. So ato ra nang baliwalaon ba. Pero mao to nga later on, the moment nga nanakoy bata, nakaingon ko nga lahi ra man gyud ay ni kung naa ka insurance kay makampante ka ba, di ba? Mura kag confident bitaw not kuan nga confident ka nga pero confident ka nga dili maglisod imong pamilya in kaso kung naay mahitabo sa imuha. Kay bisan pag unsaon natog amping, okay, bisan pag unsa especially kung kanang mga working mga nata sa mga trabaho, bisan ka kanang mga negosyante nya magsigitag biyahe-biyahe, we can never know kung unsa ang mahitabo nato sa kadalanan. And besides, wa pud ta kay balo kung unsa ang mga sakit nato in the future, di ba? So mao to nga kung ato ang buot hunahon mga kaigsuonan nga kung wala kay insurance, mahurot yun na ang kwarta inyong savings sa inyong kuan. And take note nga naa kay pamilya. Okay, na kay pamilya, na kay asawa, especially ni sa katong pamilyado ha, na kay asawa, na kay mga kabataan, and then bata pa ka, and then ay nahitabo sa imuha. Di lang po ta magampo ana, pero let's be realistic ba. So hinana na siya mga kaigsunan, ka-importante ang kuan. So maog yun nga nagmahag ko nga nganong wa na ko na utongi katong bata-bata pa ko kay kung nagsugod pa ko atong 25 years old ko nga mao toy panahon nga first nga mga years nga nagduol sa akong mga agent, kung nagsugod pa ko karong panahon na nahuman na tapos 10 years kay usually 10 years man na siya. So pero mao lang gihapon nga na, sa 33 years old na ako nagsugod. So though dili pa kay siya late pero wala kay makuan ba, so nagmahag ko ana siya ana nga part. Okay, so kana siya insurance, and nakanindot karon sa mga insurance mga kaigsunan kay sakto ba nang gitawag nilang mutual fund nga ang kanang imuhang dili pa magamit magtubo ang imong kwarta. So it's actually a savings, in a form of savings, but it's also an asset. Magtubo ang imong kwarta, and at the same time you can naiuban nga form sa insurance nga pwede ka maka-withdraw sa interest. Okay, pero dili to mahilabtan ang imong gipundar. Okay, so kana siya mo nang gitawag insurance. What about kanang gitawag nila mga St. Peter? Kana bitaw kay St. Peter, I'm not promoting anything or any company din hiya, pero mao mo gyud pinakakumo kanang gitawag natong St. Peter, di ba? Nauson man na siya karon. So ang uban sa unang panahon katong bag-o pag yun ng St. Peter, di ko kalimot ana nga naa bitay mga hinte bitaw nga sir kuha mo St. Peter, ma'am kuha mo St. Peter. Nagyo ko nadunggan nga niingon nga kalain anang magkuha-kuha ta ana nga kung ano nga lain kay na paminawon kay mura na kag namatay. Pero mo na nga na-realize na ko mamatay man gyud ng tao, di ba? Mamatay yung tao, and then pila pa kay gastuhon sa imuhang mga paryente, sa imuhang pagpapalsamar, sa imong paghaya ug sa imuhang paglubong, di ba? So mo na nga gimingaw pa na sila sa imuha kung motaliwa na ka, plus na magproblema pa din siya sa gasto. Way kaso siguro kanang kwarta-kwartahan yung ka, pero kung sakto-sakto lang yan na naka sa middle class, then it's very important nga naa kay gitawag nga kaning gitawag nga St. Peter or kanang other nga mga insurance, di ba? So hinana siya mga kaigsunan. And then sa asset patahan number 1 pata. So unsa pa man nga asset nga pwede ta mga crypto, kana siya sa cryptocurrency.
Oh, so sa cryptocurrency. By the way, hi ko sa tulo ka nato ka mga viewers karon. Okay, so sa cryptocurrency mga kaigsunan, last year ni sugod ko ka interest aning gitawag natong cryptocurrency. Okay? So kaning crypto mga kaigsunan, over the past year na-realize na ko ba sa sige na magbasa-basa kung basa-basahon bitaw nimo mao ni siya ang future sa ato ang money. Okay? Sa atong economy. Okay, the future where ang transaction nato is cashless na. Okay, so ang crypto, so kanang I think nakadungog man mo kanang gitawag natong Bitcoin, di ba? So kana siya. So tan-aw nimo ang Bitcoin mga 10 years ago na ko'y kauban. Shout out day ni Sir Junji Giliena sa Iligan gihapon ni. So niingon siya nga nagmaha gyud siya kay wa siya mo invest og crypto. Kay mga around 10 years ago daw mga kaigsuonan, mga kagalaan nga naay ni doon siya nga bitaw nag-introduce siya sa crypto. So during that time is ang isa ka crypto is 10,000 pesos. Okay? So 10,000 pesos and then mo to nga gi-invite siya nga mo-invest. Pero imagine nimo wala ra to niya gibaliwala na to niya kayo dili siya familiar. I mean hinana and we cannot blame him. Di po ka bisag ako man sa guro gani is mo balibad gyud ko. Pero kay balo ba mo nga ang crypto karon ang kanang Bitcoin isa ka Bitcoin karon sa last na kong pagkuan check is around 2 million. Okay, ang iyang value karon is 2 million where in fact last year ni shoot na siya og 4 million ang isa ka Bitcoin. So kung tan-aw nimo ang iyang pagkuan ba pagsaka bitaw sa value because it's the future of money ang kanang gitawag natong cryptocurrency. Okay, so kana siya mga kaigsunan. So ang one of the things po is nagkadaghan ang crypto and then at the same time nagkadaghan ang mga tao nga ni join og cryptocurrency. Okay? So, ang good news pag yun mga kaigsuunan is sa among the 200 countries in the world, ang Pilipinas ang isa sa top 10 nga crypto users. Okay? So number 1 ang Pilipinas and then gamay pag yun kayo ang tao ana. Where in fact nga gahapon nakabasa ko og kanang gitawag natong article nga in the coming years mga kaigsunan maybe 4 or 5 years dako na gyud kay nag-value ang kanang mga coins kanang crypto coins. Okay? So mao na nga pwede gyud na nato ibutang ang atong assets din ha. Okay? Anyway, it's kanang that's worth di kuan ba in investment ba. Okay, as long as you know how to play sa crypto. Okay, so dapat kibalo kag unsaon ang dos and don'ts sa crypto kay kung wala kay technical knowledge aning crypto is kanang cryptocurrency is pwede gyud kang malugi ana. Okay, pwede gyud kang malugi. So dapat alerto gihapon ta sa kaning pagkuan nato sa crypto. So mao nang asset. Next mga kaigsunan unsa pa may pwede natong asset ang atong business. Kana siya ang atong business pwede gyud kay nato imong asset. Okay? So mao na nga naiuban nga moingon nga ilang ibaligi ilang sakyanan kay ilahang i-invest og negosyo. So that's actually great. Okay? Wala gyud ko ana na wag gyud nay problema. Nagani uban nga to the point na nga ilang ibaligya ang ilahang balay kay magsugod silang negosyo. So daw ang kanang negosyo gyud is kuan gyud na siya kaning say term ana niya ang kanang negosyo kanang kuan ba kanang naa siya risk nga kauban bitaw risky siya pero with the proper approach kana bitong sakto nimong approach sa imong business. Okay, so pwede gyud na siya nga mo dako ang imong negosyo. So for example kato bitong sa may puhunan I don't know if nakakita ba mo episode sa may puhunan ningon ang katong may puhunan nga naagyoy daghang mga na milyonaryo nga nagsugod lang gyud ice water. Okay, na milyonaryo sila pero ang ilahang starting nga business mga kaigsunan ice water ra gyud. So ang ice water nahimong ice candy, ang ice candy nahimong ice cream. Ang ice cream is nahimong sari-sari store. Okay, so ang sari-sari store hangtod nagkadako hangtod nga nahimo gyud silang milyonaryo. Okay? So unsa pa gyud niingon sila nga mag-put up silang negosyo kay magkuan silang taxi. Then that's good. Mao na nga ang principle man gud dinha nga anything nga mo pahatag nimo og income mga kaigsuonan is mao na gitawag natong asset. Okay? So kung ang imo ganing investment mga kaigsuonan nag-invest tuod ka pero sige kag kalugi na nahimo na siyang liability, di ba? Nahimo na siyang liability.
So mo na nga we have to be very careful kung asa nato ibutang ang atong asset. So di na may lain-lain tag approach, okay? Lain-lain man ang atong approach, ako lain akong approach kung asa nako ibutang akong asset. So depende ra gyud na sa tao. Okay, so mo to ang first nga investment man kaigsunan. We can invest sa ato ang mga asset. Okay, diri ta sa second investment kay three investment na ni siya, three investments. Okay? Sa second natong investment is we have to invest sa kanang gitawag natong relationship. Okay. So invest na to sa atong relationship mga kaigsuunan. So unsa man nga relationship? Relationship sa number one, relationship sa family. Number two, sa ato ang friends, sa ato ang ug sa ato ang mga neighbors. And number three, pinaka-importante atong relationship sa Ginoo. Okay, so mao na mga important nga mga kanang gitawag natong investment in terms sa relationship. Okay, so nganong sa family man, so nganong importante man yung kanang gitawag natong invest ta og relationship. I mean, maayo ta makigsama sa isig ka tawo nato ba? Kay ngano man, do you think nga kung you are not kanang wala mo kanang gitawag natog get along sa imong family members, sa imong friends, sa imong silingan, do you think na kay peace of mind, di ba? So for sure, I don't know kung siguro kung naanad na siguro ka, baliwalaon lang na nimo, pero lahi ra ang imuhang kuan ba, lahi ra ang imuhang aura o lahi ra ang imuhang emotional status if na kay ka istorya nga nga kanang confident kay ka nga mo istorya, kanang honest to goodness nga magstoryahanay mo nga kanang kanang I mean kanang open mo sa each other nimo ba, di ba? So kana siya samot na sa mga tawo nga naa duol sa imong family members baka ka or sa imong silingan, kay tan-awa ro nang di ko ka-imagine ba nga ang imong mga kasilinganan bitaw is imong kontra. Mas may man ang amigo nimo imong mga silingan, nga kanang even though nga iso kay na siya, pero kana bitaw maayo kay ka mo pakigsama sa iyaha, not necessarily nga mag-inisog pug ka, pero may ka makigsama sa imong. So kanang pwede gyud ka matagaan kag sabaw kung kanang maniudto sila matagaan kag kuan. I mean hinana ba, so man giingon nga friend to all and enemy to none. Di ba? So mao gyud na ato ang kuanon, mao gyud na ato ang paningkamutan. Friend to all and enemy to none. So mao na samot na dinha ka sa inyohang mga office, sa inyohang trabahoan, di ba? Bati man gyud kay nang ikuan, bati man na ilihok-lihok kung halos tanan kauban nimo or kadaghanan sa imong kauban is nasuko nimo, di ba? So ang investment sa imong relationship is actually good, especially towards men, sa mga tao. So how di ay ni sa akong classmate si Cherry nakaryo in Ireland. Cherry, may gabi din na Cherry. So si Canides Cherry di ay I don't know kung active ba ni balik si Cherry as emergency responder. So isa ni sa tong mga frontliner si Cherry. Regards sa imong family Cherry. So mo to makaigsunan, family, sa imong neighbors, sa imong mga friends, importante kay na mo invest sa relationship. Samot na sa kaning gitawag natong atong relationship sa Ginoo. So naay uban nga ubang mga tawo nga lain ilang interpretation sa ilang Ginoo, but you know what? Daghan na gyud ang mga studies mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga kanang mo testify gyud sila nga kanang bitawng meditation, ato ang meditation, personal meditations nga kanang pagkigstorya nato sa ato ang Ginoo, okay? Naa siya positive impact sa ato ang overall nga kanang overall nato nga wellness or sa atong overall wellness nato. Okay? So man nga kanang lain-lain man gyud tag relihiyon. So pero most of us siguro is Christian. So doon ako yung mga kauban nako, mga kailan nako nga Muslim, they also have their own kanang prayer. But the bottom line is you can actually make yourself nga kana bitawng makig-istorya ka sa Ginoo. Hi di ay ni Dr. Alkisar Damada. Okay, so ato aning kuan na akong former student nga ambot na pa man siya sa kampo karon. So medical doctor siya si Alkisar. So kana siya mga kaigsunan. So importante kay na nga naatay nindot nga pakigrelasyon. Okay, so di man gyud na malikayan siguro nga kanang unsa na kana bitahong naitaw maglagot nimo bisan pag unsaon nimo og kanang pakig-amigo, maglagot gyud na siya, natural gyud na. So pasagdi lang gyud na. Okay,
pasag din ay na lang yung nagsukli, okay, kay mo nag-ingon nila nga pildi lagot. Ikaw okay ra ka nga amigo mo pero siya di siya ganahan, siya may magbukal ang dugo kung magkita mo, pero ikaw okay ra nimo. So I mean hinana lang ba, 'di ba? So technique lang siya. So that's the second investment. Okay? So recap ta ha. Ang first investment is asset. Ang second investment kay kanang gitawag na tong relationship. Okay? Ang third nga investment mga kaigsunan is kanang gitawag nato you have to invest in yourself. Oh, kana siya. I-invest nimo imong sa nakay dapat investment para sa imong kaugalingon. Oh. Pero take note ha nga dili nimo ihurot nimong kwarta para sa imong kaugalingon. Okay? Nga kanang for kana bitaw beauty, okay, sing nana siya. So dili na nato ihurot. Though naagyo tay igasto ana. Okay, dapat pangitaan na natog paagi kung naamang tay extra mga kaigsuonan, natay extra human nga kanang nanakay investment sa imong assets, nanakay savings. Okay? So try spending something for yourself. Okay? So for instance, unsa man ni siya ang example ani, why not kana bitong consider nga mo learn ka og new nga kanang mga skills o kanang sa education, di ba? Ang education ba is a good investment. Pero ang nakakuan man gud ani ay don't make it nga kuan ha. Basin misquote ko ninyo. Okay? So ang education is a good investment. Pero kitang mga ginikanan magpa-eskwela man to tas tong anak pero di na to huna-hunaon nga mubayad sila sa atong gigasto nila dili na mao. Okay? Ang ato is gigastuhan na nato atong mga kabataan nga mo eskwela sila na sila'y bag-o nga skills sa ilahang mga learnings ato na silang gipa-eskwela aron inikadako nila they become independent, no, di ba? They can enjoy the fruits of their kanang gitawag nila fruits of their labor. So regardless kung imuha nang ipa-eskwela og college, imuha nang ipa-masteral or ato na nimo sa law school, okay, di gyud na nato pull-an nga gastuhan na ang ilahang education. Okay, so again, wala ta magpa-eskwela sa tong mga kabataan aron inikadako is sila mo gasto nato. Mao na siya. So mao nag-ingon nga strong independent parents ta dapat. Mao na paningkamutan nato nga naatay savings nga inikadako sa atong mga kabataan human nila og eskwela. Okay? Dili ta mo salig kung unsa ilahang kuan because naa sila own kinabuhi, di ba? Na sila own napod na naglong po na sila nga to have their own family. Di ba? So mao na nga sa imong kaugalingon mga kaigsuonan. So kung naay mga training, kung naay opportunity nga to study, then invest in yourself. Okay? Invest in yourself. Kay kanhi biyang education nakabasa ko ani nga niingon nga pwede gyud nang makawat imong sakyanan, ang titulo sa imong yuta, pwede gyud na siyang makawat ang imong makabtangan sulod sa balay, pwede gyud siyang makawat. Pero ang kanang naasod sa imong hunahuna, okay, kanang imong education, kanang imong wisdom, imong intelligence, okay, di gyud na makawat bisag unsaon paglugit na di gyud na makawat. So that's why it is also important to invest in your learning. Unsa pag i-invest para sa imong self mga kaigsunan? Invest in your health. Kana siya sa imong health. Saan man nato pag-invest sa health kung naa kay extra human nga nakay flow sa kanang investment nimo and then naa kay regular nga savings, okay? And then nakay extra man kaigsunan pwede gyud ka nga moadto kag gym, di ba? So ako naghinahinay na pug balik sa gym. Okay, what else? Kanang gitawag sa health nato kanang take kag supplements, di ba? Kanang mga healthy foods. Kana siya. Kanang mga supplements, mga vitamins, kana siya. So that's actually a good investment sa imong health. Kay ingon pa nila that health is wealth. Health is wealth. So mao na mga kaigsunan nga importante kayo na siya. Kay bisan pag unsa kadako sa imong imagine nimo ha kung bisan pag unsa kadako sa imong na savings unya wala kay insurance and then masakiton ka, nagsige kag sakit-sakit due to kana bitaw gitawag natog unhealthy nga lifestyle, okay? Mahurot ra gyud na siya. Okay? Mahurot ra gyud na siya. So mao bitaw na nga importante kayo nga daghang ka og streams of income ba. Nag-diversify ka sa imong assets. Mao bitaw na nga kung tan-aw nimo si Henry C dili nang baya na kay mall ra ang
iyang negosyo. Ni enter na po na siya og real estate. Wa ta kibalo sa basin na pa na siya sa uban nga mga gipang invest. Manny Pacquiao, kating daghanang investments anang Manny Pacquiao, di ba? Kay kasagaran man kung, di ba, naman tay makita nga mga example sa kanang mga tao nga dato kaayo, labi na kanang nikalit og paghadato, pero they fail to put up sa ilahang mga investments. Wala nila gi-diversify ba, wala nila gi-diversify ang ilahang income. So pwede nga overnight yun is mawala yun tanan nga kabtangan. So mao na nga no, mao na nga dapat nga sa atong health food ato anang kanang gitawag nato nga mo invest puta. And last na kaigsuonan sa for yourself, you also have to invest sa imuhang happiness. Di ba? Invest sa atong happiness po doy, di ba? Kaya ito ang kanang gitawag nga tog mental health. Di ba? Ito ang mental health. So, what are the ways nga maka-invest sa atong happiness? Ang uban kanang gitawag nga tong travel, di ba? Mag-travel ta. Kung natay extra, di mo gyud na sayop mag-travel. Pwede ka mo travel sa kanang sa inyong cities lang. Kung gipit yun, pwede na siya. What else? Pwede ka mo travel sa within sa inyong province or ato sa lain nga probinsya, or kung sakto-sakto gyud kuan, sakto-sakto ka nang nakasave ka for travel, you can go abroad, di ba? Pwede kang moadto ka og kanang mga amusement parks, di ba? Kay kanang malipay ka ba? So that's actually investing sa imong happiness. Pwede nga kung mag-birthday ka, invite ka sa imong mga friends, okay, aron mo celebrate sa imong birthday, di ba? So that's actually investing sa imong happiness. Kay mo nagiingon nga ang kalipay dili kabayran. Mao na siya, ang kalipay dili kabayran. So mo na nga it is also important nga mo invest sa atong kaugalingon, mo invest sa atong learning, invest sa atong health, o mo invest sa atong happiness. Okay? So mao na man kaigsunan, those are the three investments nga ako ang nauna-unaan nga very important sa atoa. Okay? Mo nang tulo ka investment. So number 1 din ha is we have to invest sa atong asset. Number 2, invest sa atong relationship. Number 3 is invest sa atoang kaugalingon. Okay? So ato ang likayan nga kana bitaw magka-natay financial trouble kay usahay or dili gyud usahay, daghan kay mga kaso ng mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga too late na ba, nga nagkasakit na sila, ayha sila nakahuna-huna og savings, ayha sila nakahuna-huna og kanang gitawag nato og insurance. Magkasakit na kay sa wa pa magsakit, huna-huna lagi nga batan-on pa nga dili gid magsakit, di ba? Dili gid mga disgrasya kay batan-on lagi. Mao nang huna-huna bitaw. So palit diri og kanang gitawag nato og kanang mga gadgets. Wala sayop ana. Pero kung excessive na gani kaayo, and then nakay cellphone functional pa gani kaayo, dapat punan gyud, dapat tagtulo tag-upat, dapat kung na iPhone 10 karon, iPhone 11 sunod bulan, iPhone 11 upgrade. I mean hinana siya ba. So mo na giingon, ambot kinsa kay nagsulti adto nga ayaw og palit og butang nga dili nimo gamiton. Kay sa panahon unya nga magkinahanglan na ka sa og kwarta, basin unyag imuha ng ibaligya ang mga butang nga imong ginagamit. Okay? So kana siya. So that's actually a wonderful kanang kuan ba? Food for thought. Di ba? So So ilikayan po na natong mga sakto ning giingon ni Cherry nga likayan na natong mga bisyo, mga kaigsuonan nga kanang paspas kayo makapawala sa tong kwarta. Mga bisyo. So sama na sakto gina Cherry. Sugal, kanang sugal sa kanang isabong gipaundang na ba ni Duterte ng isabong, di ba? Kay daghan kay nangawala. So baylak ramang gyud na siya. Moingon nga matimingan daw. Sige, ikaw matimingan. Sige. So salamat ni ay sa katong ato ang mga nag-views karon, natay tulo ka buk mga viewers. So daghan kayong salamat, ganihan ni abot og 8 or siyam. Okay, so mao na nga lingaw-lingaw ra ni ato Okay, so it's already 8:41. So mga nag-uban tag mga 40 minutos. So daghan kayong salamat mga kahigalaan nga inyo akong giubangan sa karon nga kagabihon. Okay, so kung aduna mo'y mga
topics nga gusto nato nga i-discuss in the future. Okay, so siguro mga sunod semana dili man ko maka-live tomorrow. Okay, mga sunod semana or sa kanang makalugar lang, then atoan na siyang discussan. Okay, so daghang kayong salamat ug maayong gabi ka natong tanan. Kita-kita ta sunod nga mga adlaw. Okay, so God bless us all and have a beautiful night's rest. Bye-bye.